Yo, so naana punta diri mga way kalaki no. Kamingwit taron. So dito ta sa unahan no. So dito gay nga unahan. Sa karon mangalot sa tagwa no. Party. Kaya Brian no. Laba ka diha. Labo-labo gyud ay nakukinom. Naman ito gininom dahil. So mangalot sa gote diri ta mangalot mga way kalaki oh. Ay. Beauty ay na tumigo si gininom mga way kalaki. Buta tumigo. Kinalabay din na. Kilala din. Bruh. Bruh. Hey, Milias, baka naman. Magaling kang kupal ka. Ikan hito. Ikan hito mga way laki. Tulun jud. One min down. Ikan hito. One min down. Ito ako. Sabay answer. Matik. Way kalaki.